So karon na atong challenge, mao na po ni siya ang tongue twister challenge. So ang pamagyan ni nga tongue twister, papaspasay ni sa inyuhang dila. Ha? Twister ni ma'am. Oh, di. O bagay pagsulti nako. Tongue twister, okay? Pilay ma'am. Ang premyo ni sa makasakto nga kanang wala jud mo sayop makaabot sa napo lang kabalik. Sakto na ma'am. Ha? Oh, challenge gani. Napo kabalik. Ha? Og ha? Napo. Ay, sigbalik ay. Okay. Og Pasag. kuha ninyo og si tawagan makompleto ninyo nga walay sayop. Nya, di mo makuha ni kanang dili masapit ninyong dila. Automatic premium ta mo og 1,000 pesos. Ay, topay na lang sinina ma'am. Ha? Topay na lang sinina. 1,000. Dili man nini mo. Nakamo di mo kagahan mga tagong kwarta ma'am. Yan naman. Pataasan na po ma'am. Ay wala pa masag ko kabayad di as collector. Mo bitang nasta ta report sa kalibunan na sad. Bayad na tan ma'am. Oy, kay maamo mi. Masikop pa ako Oh, ha. O mabalik lagi ta dito. Makasuldo na ko, ha? Okay. So una, bayot. Dayon Eloy, last buylihang. So naara mo'y 5 ka attempt sa pagbalik. Ha? Okay. Una, bayot. Ato bayot. Ato maluyo, na. Okay. Ang imuhang unahon bayot. Yang una bayot kay ang balay nilibay-libat. Napo ma'am. Paspas ha? Ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat. Ay, sayop. Dapat dili jud ka mahunong, dili jud ka mo-post ha. Okay. Ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-bilat. Ang bilat. Pila na po gito ma'am. Napo, ya duha na imong sayop. Pila ko top sayo ma'am. 5. Okay. Okay. So busy. Ambalay ni libay-libat, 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 ambalay ni libay-libat. Ay, ni-post. Ni-post. Oh, dapat dili jud ka mo-post ha. Pas-pas. Okay, ready? Tulo na. Tulo na. Yeah. Ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-bilat. Opat. Nakaiga man. Ay, Okay, opat. Okay, last. ambalay ni libay-libat, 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 ambalay ni libay-bilat. Sayop. Okay, Eloy. Bisik. Okay, ang balay ni libay-libat. Ambalay ni libay-libat, ambalay ni libay-libat. Ang bilay ay, ang bilay, libay. Sa. Ang balay ni libay-libat. Ambalay ni bilay-libat, ambalay Libay. libay. Ang balay ni libay-libat. Ang labay. Ang labay. Alagay ni bilay. Okay. Ano? Ayaw, may labot. Bayot. Ang balay ni libay-libat. Okay. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay. Ay, labdi bayot. Oh, duha. Isa mo. Okay, pangkontra mo niya. Pangortar mo niya ha. Pamugas. Okay. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. Tulo. Ha? Wala. Well, dili mo maka kuana na maka-proceed sa next nga tang twister og dili kuan kompleto ge. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-bilat. Opat, last. Kada sa dito kang bilat. Ayo. Last. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. 5. Boy lihang. Kaboy. Ge, ang balay ni libay-libat. Ang balay ni libay-libat ma'am. Ang balay ni libay-libat. Ge. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. Osa. Ayaw bayot. Bukas bayot. Ayaw panghilabot, ge. Ay, pang distraction ya. Pang distraction. Okay. Ang balay ni libay-libat. Ang balay ni libay-libat. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. Duha. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. Tolo. Libay lagi, dili bilay, ge. Libay, ang balay ni libay-libat. Ang balay ni libay-libat. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. Opat. Ayaw bayot. Ay, pag distraction. Ge. Distraction. Opat, last. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. Balik bayot. Balik. Ang
Ambalay ni libay libat, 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 ambalay ni libay libat. Ay, na ako distraction. Osa. Distraction ba? Ay, katol kayo. Ay, bilihan. Osa. Sige. You're distracting me. English. Ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat. Oy, klaro bilang. Sige na sa ulo ay. Bilat. Sige. Ang balay ni Libay libat. Ambalay ni libay libat, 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 ambalay ni balay ni balabay. Last na lang ang tatlo. Kaya nga. Talo. Talo. Sige. Ang balay ni Libay libat. Ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat. Opat. Last. Ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat. 5. Iloy. Pwede ikaw po man? Ha? Ikaw po. Kamu may nagkuha na lagi. Ambalay bay. Pero meron pa ka Okay. Yulay. Ang balay ni Libay libat. Ge. Ay, si Boy Labot bayot. Ge. Ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat, ang libalay. Duha. Sura jud guys. Kita ni kasi. Angkat to. Ay. Ge. Ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat, ang balay ni libay libat. Ano to? Ang balay ni Libay libat. Ge. Balik. Ambalay ni libay libat, ambalay ni libay libat, ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat, ambalay bilat. Sig bilat. Opat. Last. Play. Ge play. Ay distraction din. Ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat, ang balay ni bilat. Ang balay ni bilat ko no ge. Okay. Last. Okay, makuha ni Boy Lihang. Next, proceed ta sa tongue twister. Second, ge. Ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat. Usa. Okay. Distraction eh. Ang balay ni libay libat, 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 ang balay ni libay libat. Duha. Ang balay ni libay libat, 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 ang balay ni libay libat. Talo. Sumuka ni pugmo ni mamay. Ay, samo pa yun. Ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat, ang balay ni libay libat. Opat. Last. Ang balay ni libay libat, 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 labay libat. Proceed. Next, bayot. Pantay kwarta na eh. Yeah, proceed sa ang nakayatak na yatakan. Yeah. Apo, jaman ma'am. Napo. Yeah. Ang nakayatak na yatakan. Yeah. Awa ka bili ang. Yeah. Distract me. Ayaw distract ka, yeah. Nakayatak. Ana. Taka daw. Ang nakayatak na yatakan. Nakayatak na yatakan, nakayatak na yatakan, nakayatak na yatakan, nakayatak na yatakan, nakayatak nakayatan. Usa. Tumo kalihang mamay. Usa. Okay, ang nakayatak na yatakan. Nakayatak na yatakan, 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 nakayatak na yatakan. Correct! 1,000! Dosan. Eloy! Yakat-yakatan lagi daw. Pasko Paksiw. Ano po? Pasko. Usa. Pasko paksiw. Iskat ay. Ay sig. Yeah. Pasko paksiw. Pasko Paksiw. Pasko paksiw. Usa. Pasko paksiw. Pasko. Dua. Pasko paksiw. Paskiw. Duha. Tulo na. Pasko paksiw. Tulo. Pat. Pasko paksiw. 5. Last ni Boy Lihang. Ni Bayot. Ito ma'am? Pasko Paksiw. Pasko paksiw. Usa. Ay, sigsama pa yun? Pasko paksiw. Duha. Pasko Paksiw. Tulo. Pasko paksiw. 4.
Pasko, paksiw, pakso, Pasko, Pasko. Lima. Ang sakit Pasko, paksiw. Repeat the, ano eh? Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, paksiw, paksiw. Sa Pasko, paksiw. Pasa, paksiw. tolo, aduha. Paksiw. Pasko, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, paksiw, Pasko. Tolo. Asa mo, kasduha, mamay? Yeah. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko. Upat. Paksiw, paksiw. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, paksiw. Lima. So, kuha nyo assignment ang Pasko, paksiw. Sa kuha na siya sa part 2. Paksiw, Okay? Goodbye, class. Bye, ma'am.